Kini ang Congregation of Yahweh and Yahshua Hamashiach, hugpong sa katauhan nga nakabantay sa Torah, mudalit kaninyo niining tulumanon, balik sa kamatuoran. Tulumanon nga nagaawhag kaninyo, pagbiya sa tanang mga pagtulunan nga orihinal ila sa mga pagano, ila sa 666, ila sa Babylonia, og sa pagsunod og pagsimbal lamang ni Amahang Yahweh, pinaagi ni Rabbi Yahshua Hamashiach. Shalom, Boker Tov, maing buntag, mahigalang kaigsuunan, kini na usab ang atong balik sa Kamatuoran Radio Broadcast Ministry. Kini ang inyong alagad, si Igsoon Ephraim Ulate Likayan, makiguban usab kaninyo ni ining takna. Atong sugdan kining mong programa pinaagi sa pag-ampo. Amahan nga labing dalaygon o gamhanan o silimbahon o Yahweh Elohim. Nakatawag na usab kami sa imong ngalan. Nangamuyo nga ikaw magapasaylo sa tanan namo kapakyasag kasalanan. Nangamuyo nga imo ruwa ka Kudiyos magalihok nga buhi o gamhanan sa among mga kasing-kasing aron namong masabtan sa kasayon o kaklaro ang imong mga pulong o kamatuoran. Amang Yahweh, tabangi kami nga makatagbo ni Yahshua sang pagpadayag diha sa panganod sa mga langit. Tabangi kami nga makasulod sa imong gingharian o makapuyo sa walay katapusan. Kini nga tanan among gipangamuyo diha lamang sa ngalan ni Rabbi Yahshua Hamashiach. Hallelujah. Ari kita sa atong mga questions for the week. Unang pangutana nagaingon, matod sa taga-Yawa o taga-Aaya, dili daw Yahweh ang husto nga pagbasa sa Yodhe Wawhe or Tetragrammaton. Wala daw kamo mga Hebrew authorities nga nagmatuod anang Yahweh. Palihog tubaga. Atong subliyon ng pangutana nagkanayon, matod sa taga-Yawa o taga-Aaya, dili daw Yahweh ang husto nga pagbasa sa Yodhe Wawhe or Tetragrammaton. Wala daw kamo mga Hebrew authorities nga nagmatuod ni anang Yahweh. Palihog tubaga. Higalag igsoon, ang nagtudlo ng Tetragrammaton litukon nga Yawa ang taga-Yawa lamang. Ang nagtudlo ng Tetragrammaton litukon nga Aaya, taga-Aaya lamang. Ang nagtudlo nga ang Tetragrammaton Yodhe Wawhe litukon nga Yahowa, taga-Yahowa lamang. Ang nagtudlo nga ang Tetragrammaton litukon nga Yahweh, taga-Yahweh lamang. Apan ang nagtudlo nga ang Tetragrammaton litukon o basahon nga Yahweh, dili mga grupo lamang sa Yahweh believers. Mismo ang mga basahon sa Seventh-day Adventist Church nagmatuod nga ang personal nga ngalan sa langitong Amahan mao ang Yahweh. Mismo ang mga basahon ug Biblia nga gipublish sa Roman Catholic Church nagmatuod nga ang ngalan sa langitong Amahan Yahweh. Mismo ang pasugo nga basahon sa Iglesia ni Kristo nagamit sa Yahweh. Mismo ang gipublish nga Bible sa Jehovah's Witnesses nagaingon nga ang Yahweh more correct than Jehovah. Nga sa ato pa ang nagtudlo sa ngalan nga Yahweh, dili mga grupo sa Yahweh lamang. Mismo ang mga grupo sa Christian churches, Christian denominations, nga nisupak sa Yahweh sama sa Seventh-day Adventist Church, ang ilang mga basahon nagmatuod nga ang husto nga paglitok ug pagbasa sa Yodhe Wawhe mao gyud ang Yahweh. Ningon din ang imong pangutana, higalang nag-text niini, wala daw Hebrew authorities nga nagmatuod aning Yahweh. Hatagan ta ka labing -4. Do na pay daghan. 4 ka mga Hebrew authorities, Hebrew language authorities, nagmatuod nga ang Tetragrammaton litukon gayud nga Yahweh, mao kining mga mosunod. Si Professor Anson F. Rainey, Professor Anson F. Rainey, professor sa Tel Aviv University, Tel Aviv, Israel. Ikaduha, si Professor Gabriel Barkay, Professor Gabriel Barkay, Professor of Archaeology
Tel Aviv University, Israel. Ikatulo, si Rabbi Moshe Yosef Konyukoski. Si Rabbi Moshe Yosef Konyukoski, usa gyud ka Hudeo nga rabay nga Messianic, nga matag karon og unya mungadto sa Israel, unya mubalik pod sa iyang residence nga tuwa sa Florida, USA. Ug ang ikaupat, ang akong nahibalag nga Hebrew scholar o sa ka Hudeo nga scholar sa Biblical Hebrew, akong nahibalag dito sa Jerusalem pag-adto nako dito, nga ang iyang pangalan mao si Nathaniel Neklos. Nathaniel Neklos, scholar, ang iyang expertise Biblical Hebrew. Kini silang upat ug uban pang mga Hebrew authorities nagmatuod nga ang Yod-He-Waw-He tetragrammaton litukon gayod nga Yahweh, dili Yawa, dili Yahowa, dili Yahol, dili Aaya, dili Yahweh, dili Yewe, hinunua Yahweh. Alang sa dugang pagtuon nining mga butanga, ako kamong gihangyo pagpangayo ning libre nga mga basahon, Yahweh versus Yahweh. Yahweh versus Yahweh o Yahweh versus Jehovah. Yahweh versus Jehovah. Ari kita sa sunod nga pangutana. Ang pangutana nagkanayon, Good morning, Elder. Di ay saksi ni Hiyuba nag-ingon nga Jehovah mao ang matuod nga personal name sa langitong amahan. Ang Yahweh kuno para lamang sa mga Hebrews. Palihog pagtubag. Good morning, Elder. Di ay saksi ni Hiyuba nag-ingon nga Jehovah mao ang matuod nga personal nga ngalan sa langitong amahan. Ang Yahweh, matud pa niya, para lamang sa mga Hebrews, palihog pagtubag. Ang atong tubag, atong basahon ang mamusunod nga mga bersikulo. Mateo 22, 31 ngadtos 32. Mateo 22, 31 ngadtos 32 nagkanayon. Mahitungod sa mga patay nga pagabanhawon, wala ba di ay kamo makabasa sa gisulti sa Elohim kaninyo, nagaingon si Yeshua. Siya miingon, ako ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Isaac, ug ang Elohim ni Yaakov. Ako ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Isaac, ug ang Elohim ni Yaakov. Hingkalag igsuon, unsa bay rasa sa pagkatao ni Abraham? Ang tubag sa Henesis 14:13. Henesis o Bereshit 14:13, si Abraham usa ka Hebrohanon. Abraham ang gitawag nato Father Abraham sa mga kantas mga bata, si Abraham usa ka Hebrohanon. Nga sa ato pa, klaro gyud og dili malalis, nga ang gitawag og gisimba ni Abraham mao si Aba Yahweh. Tungod kaniingon man ang question og ang premise sa saksi ni Hiyuba nga ang Yahweh para lang sa mga Hebros. Si Abraham Hebrohanon, busa si Abraham walay laing gisimba o gialagaran, mao gyud si amahang Yahweh. Si Abraham usa ka Hebrohanon. Og matud pa sa maong saksi ni Hiyuba, ang Yahweh para lang sa mga Hebrohanon. Kay si Abraham Hebrohanon man, busa si Isaac usab og si Jacob or Israel Hebrohanon. Busa di malalis nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob or Israel nagatawag gayud og nagasimba sa ngalan ni Yahweh. Karon hingkalag igsuon, unsa man ang laing pahayag sa kasulatan atong basahon Exodus 3:15. Exodus 3:15 nagaingon, unya miingon usab ang Elohim, kini ang isulti sa mga Israelita, si Yahweh, ang Elohim sa inyong mga amahan. Ang Elohim ni Abraham, ang Elohim ni Isaac, ug ang Elohim ni Yaakov, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan, ang akong handumanan sa tanang mga kaliwatan. Atensyon mga saksi ni Hiyuba. Niingon mo nga ang Yahweh alang lang sa mga Hebrohanon. Kay kita dili Hebrohanon, Jehovah ta. I-explain ang Exodus 3:15. I-explain ang Exodus 3:15. Niingon din ang Exodus 3:15. Unya miingon usab ang Elohim, kini ang isulti sa mga Israelita, si Yahweh, ang Elohim sa inyong mga amahan, ang Elohim ni Abraham, Elohim ni Isaac ug Elohim ni Jacob. Niingon ang mong saksi ni Hiyuba nga ang Yahweh alang lang sa mga Hebrohanon. Atong namatud-an sa Henesis 14:13 nga si Abraham Hebrohanon.
Busa ang iyang anak nga si Isaac, Hebrohanon. Busa ang iyang apo nga si Jacob or Jacob, Hebrohanon. Busa, klaro nga ang Exodus 3:15, ang ngalan nga gigamit din is original, kay Hebrohanon man si Abraham, si Isaac ug si Jacob, ang ngalan nga gigamit din himaog yun ang ngalan nga Yahweh. Di na malalis. Admitted sa mong saksi ni Jehovah nga ang Yahweh ila sa mga Hebrohanon. Ang Exodus 3:15 nagsulti nga siya ang Elohim ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Si Abraham Hebrohanon. Si Isaac Hebrohanon kay anak man siya ni Abraham. Si Jacob Hebrohanon kay anak siya ni Isaac ug iyang lolo si Abraham. Busa ang ngalan sa amahan nga gipadayag dinhi sa Exodus 3:15 mao gyud ang ngalan nga Yahweh. Unya kay ang katapusang bahin sa mong bersikulo sa Exodus 3:15 nag-ingon man, mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan, ang akong handumanan sa tanang mga kaliwatan. Unsaon na ninyo pag-explain mga saksi ni Jehovah. Ang ngalan nga gipadayag sa Exodus 3:15 ngalan gyud nga Yahweh. Unya mao kini ang ngalan hangtod sa kahangturan, ang iyang handumanan sa tanang kaliwatan. Sa ato pa di mahimo imong pulihan sa Jehovah ang ngalan ni Yahweh. Kaya ang ngalan ni Yahweh mao ang iyang ngalan hangtod sa kahangturan, ang handumanan sa tanang mga kaliwatan. Dili maka-explain satisfactorily bisan kinsa pa nga saksi ni Jehovah. Ila na lang pilion nga mamakak sila. Laing bersikulo, Galacia 3:26-29. Galacia 3:26-29 nagaingon, pinaagi sa pagtuo, kamo nahimong mga anak ni Yahweh, diha ni Yeshua Mesaya. Kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan diha sa Mesaya, nagasulob na sa Mesaya. Wala na Hudeo, ni Gresyanhon, wala na binilanggo ni gawasnon, wala na lalaki ni babae, kay kamong tanan usa or ikad diha ni Yeshua Hamasyak. O kon kamo iya sa Mesaya, mga kaliwat kamo ni Abraham. Mga kaliwat kamo ni Abraham o mga manununod sumala sa saad. Si Abraham o sa Hebro, ang iyang gisimba si Yahweh Elohim, busa kon kaliwat ka ni Abraham, kon mutuo ka sa pahayag sa Galacia 3:26-29, nga ang tanan nga anaa sa Mesaya, ang tanan nga gibautismuhan diha sa ngalan ni Yeshua Mesaya, nahimo ng usa diha sa manluluwas nga si Yeshua Mesaya, o nahimong kaliwat ni Abraham. Busa kon kaliwat nakita ni Abraham, ang gisimba ni Abraham mao si Yahweh Elohim, dili si Jehovah, dili si Lord God, dili si Ginoong Dios. Busa, musunod ta kung kinsay gisimba ni Abraham nga usa ka Hebro. Ang iyang gisimba si Yahweh Elohim, mausab ka na nga tong simbahon. Dili ta mosimba ni Jehovah, kay si Abraham wa magsimba ni Jehovah. Dili ta magsimba ni Lord God, kay si Abraham wala magsimba ni Lord God. Dili ta magsimba ni Ginoong Dios, kay si Abraham wala magasimba ni Ginoong Dios. Laing bersikulo, Salmo 83:18. Salmo 83:18 nagaingon, aron ang katawhan masayod nga ikaw, kan sa ngalan mao lamang si Yahweh, ikaw ang labing hataas sa tibuok kalibutan. Si Yahweh ang labing hataas sa tibuok kalibutan. Siya ang Elohim sa mga Hebros, kay si Abraham, si Isaac, si Jacob, ang Israel, mga Hebrohanon, ug siya usab ang labing hataas sa tibuok kalibutan. Busa kung doon na mo'y laing gisimba, dili si Yahweh Elohim, ang inyong gisimba, dili na ang labing hataas sa tibuok kalibutan. Sayop ang inyong gisimba. Dili mao kana ang makagagahom sa tibuok universo. Kuyog kamo kanamo, atong simbahon sa kinasing-kasing, daygon og halaran sa atong mapasalamat o pagsimba si Yahweh Elohim. Ari kita sa sunod nga pangutana. Elder, doon ako'y basahon nga nabasa, ang uluhan, The Purpose of Man. Nagtudlo kini nga gawas daw ni Adan ug ni Eva, may lain pa daw nga mga tao nga gibuhat ni Aba Yahweh. Ang author ni ini nga basahon, leader sa usa ka secret name group. Uyon ba kamo elder, nga gawas ni Adan ug ni Eva, may lain pang mga tao nga gilalang o gibuhat sa Elohim? Atong sublion niyang pangutana, elder, doon na ko'y basahon nga nabasa. Ang uluhan, The Purpose of Man.
Nagtudlo kini nga gawas daw ni Adan ug ni Eva may lain pa daw nga mga tawo nga gibuhat ni Abayawe. Ang author ni ini nga basahon, leader sa usa ka secret name group. Uyon ba kamo elder nga gawas ni Adan ug ni Eva may lain pang mga tawo nga gibuhat ang Elohim, ang atong tubag. Dili kami uyon. Ang gibarugan nga pagtulunan sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach nga ang unang mga tawo sa kalibutan mao lamang gayud si Adan ug si Eva, nga sa Hebro ang ngalan nga Eva gitawag kana Kawa. Si Adan ug si Eva lamang or si Adan ug si Kawa lamang. Walay laing gibuhat ang Elohim nga tawo gawas ni Adan ug ni Eva. Doon na ba tayo mabasa ni Nigsoon? Atong basahon Genesis 3:20. Genesis 3:20 nagaingon dinhi. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa nga Eva, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Siya ang inahan sa tanang tao. Kung atong tugutan ang gitudlo sa maong the purpose of man nga basahon, nga doon na pay laing gilalang nga tao gawas ni Adan ug ni Eva, imong gihimong bakakon ang pahayag nga declaration sa Genesis 3:20. Kay ipasabot anang doon na pay laing tao gibuhat gawas ni Adan ug ni Eva, ang maong mga tao dili na nakaliwat ni Adan ug ni Eva. Mao nang ipasabot ana nga ang maong mga tao nga gibuhat gawas ni Adan ug ni Eva, ang maong mga tao dili nakaliwat ni Adan ug ni Eva. Apan ang Genesis 3:20 klaro nga nagaingon, ginganlan sa lalaki ang iyang asawa nga Eva, in Hebro Kawa, kay siya man ang inahan sa tanang tao. Sa English niingon, she is the mother of all the living. Nga sa ato pa, wa gyud laing gihimo nga tao ang makagagahom gawas ni Adan ug ni Eva. Ang premise man kusuban, kung wa kunoy laing tao, kinsa may gipangasawa o giminyuan sa mga anak ni Adan ug ni Eva? Hikalag igsoon ang tubag. Silang mga igsoon mao'y nagminyuay, kay wa may laing tao. Wala may laing tao, sila'y nagminyuay. Moingon siguro mo, allowed ba di ay ang igsoon manggiminyo? Ang tubag sa atong panahon karon dili. Sa panahon ni Adan ug ni Eva, okay. Kay wa may laing mga binuhat gawas kanila. Niingon na gud ang Genesis 3:20 nga si Eva ang inahan sa tanang tao. So wag yung laing mga tao gawas nila. Moingon siguro mo, dili ba na igsoon incestuous kana bang giminyo ang imong unay nga parinti suod kaayo? Higalag igsoon ang pagdili pagminyo ay sa mga igsoon gasugod na sa Leviticus. Sa Leviticus sa daghan na ang tao. Apan sa panahon ni Adan ug ni Eva, wala pa ang maong prohibition, wala pa ang pagdili pagminyo ay sa maigsoon or mga duol sa parinti nato. Proiba. Nasayod ka ba nga si Abraham ug si Sarah managsoon? Yes. Si Abraham ug ang iyang asawa nga si Sarah managsoon. Half sister siya ni Abraham. Apan wala sila makasala ni Amahang Yahweh. Walay record sa Biblia nga si Abraham nakasala sa iyang pagpangasawa ni Sarah tungod kay si Sarah iyang half sister. Walay record nga nakasala si Abraham. Nagpasabot lamang nga sa panahon ni Abraham, okay pa nga magminyo ang sigkaigsoon. Kay ang pagdili, pagminyo ay sa managsoon, nagsugod na sa Leviticus. Sa panahon sa Genesis, wa pa ang mong pagdili. Nasayod ka ba nga ang asawa ni Isaac, nga si Rebecca, ig-agaw silang managtagsa. Ig-agaw-igtagsa. Sa ato pa kung sa panahon ni Isaac, kadaghan ng tao, iyang ig-agaw-igtagsa ang gipangasawa. Sa panahon ni Abraham, nga daghan ng tao, ang iyang gipangasawa iyang half-sister, unsa pa mas panahon ni Adan ug ni Eva. Samot na nga allowed sila sa una, pag minyo ay managsuon. Kaya wa may laing mga tao. Wada ang malis sa igsoon. Wala ang malis niya. Kay wala pa laing tao atong panahon na sila'y nagminyo ay. Higalag igsoon lain nga punto, niingon sila. Kung wa pa laing tao, kinsa man di ay mo dagmal mo among ni Cain. Nga gibutangan bitaw si Cain og timaan arong dili hilabdan, kung dunay makakaplag kaniya, kay si Cain na himong vagabond, libod suroy. Kay siya gisilutan ni Mang Yahweh tungod sa iyang pagpatay ni Abel. Higalag igsoon, ang mga tao nga makakaplag ni Cain, iyara pong mga pag-umangkon o mga igsoon. O kaha mga manulundang fallen angels. Huna-huna aragod, ang edad ni Adan, 930 katuig.
Ang edad ni Adan 930 katuig, 930 years. Kung 930 years, 930 katuig ang edad ni Abraham, labihang daghanag kaliwat si Abraham. Nga sa ato pa pag layas ni Cain, nanganak pa si Adan og si Eva og labihang daghana. Unya, nasuginlan mangyot to sila. Sa gihimos ilang uyuan nga si Cain, nga gipatay ang ilang laing uyuan nga si Abel. Unya, giingnan sila ni Adan og ni Eva, ayaw hilabte ang inyong uyuan nga si Cain. Kaya mo na isugo ni Mahang Yahweh nga di ninyo among-amongan. Mangutana ang iyang mga anak o mga apo ni Adan. Unsa may ilhana namo kinsa lang tawhana kay wa man mikita anang Cain, ni tiyo Cain, kay ning layas man, vagabond, libod suroy. Ang tubag naay ilhanan nga gibutang ang Elohim diha sa iyang agtang o sa iyang pagkatao. Usa igsoon, mantinga mo nga kinsay giminyuan ang tubag. Sig kaigsoon nagminyuay. Sa panahong Adan og ni Eva, kay walay laing mga tawo sa kalibutan atong panahon na. Ug ang mga anak ni Adan og ni Eva, doon na pa'y daghan, human ni Cain, human ni Abel, human ni Seth. Imo nang mabasa sa Genesis 5, versikulo 4. Genesis 5 or verset 5:4. Nagaingon din he. And the days of Adam after he begat Seth were 800 years. And he begat sons and daughters. Ang mga adlaw o panuigon ni Adan, human siya nanganak ni Seth, 8 kagatos ka mga tuig. Ug siya nanganak og mga anak lalaki og mga anak babae. Busa hinggalang igsoon, dili uyon, dakong supak, ang Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach, nga doon na pay laing tao, nga gibuhat sa Mahang Yahweh, gawas ni Adan og ni Eva. Kung moingon sila nga duna, ilang mga logic igsoon di mahimong mulabaw kay sa bersikulo sa Genesis 3:20. Atong balikog basa Genesis 3:20 nagaingon, ginganlan sa lalaki ang iyang asawa nga Eva, kay siya mao ang inahan sa tanang mga tao. Sa Genesis 5:2, Genesis 5:2 nagaingon usab dinhi, gibuhat niya sila nga lalaki o babae. O gipanalanginan nila siya o ginganlan niya Adam, sa ato pa tao or mankind. Gibuhat niya sila lalaki o babae. Wa mo ingon mga lalaki o mga babae. Wa mo ingon females and males. Singular igsoon ang gigamit. Busa, klaro? Sumala sa Genesis 3:20, sumala sa Genesis 5:2, ug sumala sa tubag sa atong mga pangutana nga walay laing tawo nga gibuhat ang Elohim gawas ni Adan og ni Eva. O ang tanang katawas kalibutan nagagikan kanila ni Adan o ni Eva. Ari kita sa sunod nga pangutana. Nganong daghan man ang nasayop sa ilang pagsabot sa kamatuoran? Nganong daghan man ang nasayop sa ilang pagsabot sa kamatuoran? Unang tubag igsoon, Hosea 4:6 or Oseas 4:6. Hosea or Oseas. Nagaingon din he. Ang akong katawhan nalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay ilang gisalikway ang kahibalo, ako usab magkasalikway kanila. So unang tubag, nganong daghang nasayop mahitungod sa kamatuoran, kulang sila sa kahibalo. Hosea 4:6. Ikaduha, Mateo 22:29. Mateo 22:29 nagaingon, si Yeshua mitubag kanila, pagkasayop ninyo, kay wala man kamo masayod sa kasulatan. Pagkasayop ninyo, kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Elohim. Ikaduhang tubag, nganong daghan ang nasayop? Nganong daghan ang nasayop sa ilang pagsabot sa kamatuoran? Mateo 22:29, wala sila masayod. Wala sila kahibalo sa kasulatan o Biblia. Ikatulong tubag, 2 Tesalonica 2, versikulo 10 ngadto sa 11. 2 Tesalonica 2, versikulo 10 ngadto sa 11. Nagaingon din he. Gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Gamiton niya sa ato pa sa tao nga gipaluyuhan ni Satanas. Gamiton sa tao nga gipaluyuhan ni Satanas ang tanang paagi aron malimbungan ang mga laglagonon. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata ang gugma sa kamatuoran. Pagalaglagon sila kay wala man nila dawata ang gugma sa kamatuoran. Kung gidawat pa nila kini, mga luwas unta sila. Tungod ni ini,
gipadad-an sila sa Elohim og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. Tungod niining gipadad-an sila sa Elohim og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. Ikatulong rason nganong daghan ang nasayop sa ilang pagsabot sa kamatuoran mao ang 2 Tesalonica 2:10 ngadto sa 11. Wala sila'y gugma sa kamatuoran. Higalag igsong nagpatalinghog. Akong gipanghinaot nga ikaw nagabaton sa gugma sa kamatuoran. Kay ang walay gugma sa kamatuoran, hatagan ni Yahweh Elohim sa kalibog aron siya motuo sa bakak. Kung wala kay gugma sa kamatuoran, sa ato pa ang imo gugma sa bakak. Ikaupat nga tubag, nganong daghan ang nasayop sa ilang pagsabot sa kamatuoran. 1 Timoteo 6:10. 1 Timoteo 6:10 nagaingon, kay ang gugma sa salapi. Kay ang gugma sa salapi maoy tuburan sa tanang pagkadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo og nahiagom sa daghang mga kasalanan. Atong usbon og basa ang nindot nga pamatuod sa 1 Timoteo 6:10. Kay ang gugma sa salapi maoy tuburan sa tanang kadautan. May mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian, nahimulag hinuon sa pagtuo og nahiagom sa daghang mga kagul-anan. Ikaupat nga tubag nganong daghan ang nasayop sa ilang pagsabot sa kamatuoran mao kining 1 Timoteo 6:10. Tungod sa ilang dakong gugma sa salapi, labaw kaysa gugma sa kamatuoran. Ikalimang tubag. 1 Yakanan 2:15 ngadto 16. 1 Yakanan or 1 Juan 2:15 ngadto 16 nagaingon dinhi. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung gihigugman ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa Amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unodnon nga kahidlaw. Ang unodnon nga kahidlaw, lust of the flesh. Ang mga kailibgon sa mga mata, lust of the eyes. Ang tanang garbo sa kinabuhi, pride of life. Dili iya sa Amahan, hinunua iya sa kalibutan. Ang ikalimang tubag nganong daghan ang mga nasayop sa ilang pagsabot sa kamaturan, sumala sa 1 Yakanan or 1 Juan 2:15 ngadto 16, mao ang ilang gugma sa kalibutan o kahilayan. Mao kana igsoon ang tubag nganong daghan ang nasayop sa ilang pagsabot sa kasulatan. Una, atong sublion, kulang sa kahibalo sa kasulatan. Kulang sa kahibalo sa mga butang langit nun. Hosea 4:6. Ikaduha, wala sila'y kahibalo sa kasulatan. Kay wa man gibasa, wa man gituon sa kasulatan. Mateo 22:29. Ikatulo, wala sila'y gugma sa kamatuoran. 2 Tesalonica 2:10 ngadto 11. Ikaapat, dako ang ilang gugma sa salapi kaysa gugma sa kamatuoran. 1 Timoteo 6:10. Og ikalima, dako sila gugma sa kalibutan og kahilayan. 1 Yakanan 2:15 ngadto 16. Daghang salamat sa maong mga pangutana.